Tomodachi. Hi, Tomodachi! We're going to Osaka. Mag-renew Papa. me. Hi, Tomodachi. Hi, Tomodachi. Mag-renew me passport. Woo! Dari mini agis ko ano, highway. See you in see you in Osaka mga Tomodachi. See you later. Alligator. Dito na kami. Nandito na kami sa Osaka. Woo! Mga buwang. Mag-renew na kami ng passport. Ah. Sus, gugusa. Ah. Tugnaw na. Tugnaw na. Ngayhangin. Woo! Ano, pangitaon sa namo kung asa ang kuano. Ang Atuan. among adtuan. Kay nakalimot nami ba? Napami 3 hours nga Mas kuan. labot na makalimot. Inday, 10 years. 10 years na umojud. Kaya ang passport 10 years na baya mga Tomodachi no. Ignext pa rin yun natin. Baka makalimutan na natin kung ano. Asa na ka? 31. Ah? 2030? 31? Oo. Nay, Papa, tari suda. Sud tayo dito. ano? Hindi tower. Ano? Murag diri ta sud ay. Diri. Saro. Kuko. Murag dit. Murag dit. Ada? Diri ta sud ay. Unsa kopi? Ay katong kuan. Verification. Ah. Aha. Ne, lunal diri oh. No? Kalimutan jud natin mga Tomodachi kung asa ang kuan. Lugar ba? Niju. Ang Niji yung kay? Niji yung kay. Niju. Niji yung kay mga Tomodachi. 20? 24? Ipatanaw. Niju yung. Arita mo adto. Arita mo adto. Inasa. エレベーター気ぃつけると24階以下と Ate Geraldine, Niju yung kay. Dili pa din niya matanaw. Idugay pa ma-upload. Yori tayo, Papa. Yun tayo, biro daki. Oh. Yun tayo. Kiti, oh. Ano? Kiro. Uy, di. Yun tayo. Madaji ka na ikara. Hay, timo yun tayo na no. Hay lang no. Tonik na tayo. Madaji ka na ikara. Yung ano na mo, yung oras namin kasi kay alas 2 pa ba? Alas 2 man. 12 pa man to yan, no? 12 pa man siya. Abi na mo dili mi. Di pwede. pasadlon. Mga tanan na Gananay noon mi nga kuan. Sinabihan kami na, pinapapasok ko na nga kayo, ayaw nyo pang pumasok. Katoy. Tapos na kami. Woo! Sa 2000, sa kanos, 2032 na punta. Gi, kuha ang ko ano. Ansa? Atang Passport? passport. Oh. 2032 na po. Papalit na lagbag. Oh. Balik. Woo! Asa na po may ani gahuman. Nasayo na ho May noon ganit may. sa'yo minan. Daghan patag mga kuan. Laeg nga jud siya. Laag, uy, gatay. 5 Ay, years ago. Nakwento to sige. si Naro do. Oh, taon na. Last na mo kay Koyog Yan, Sinan. nagani siya. Ikaw. Ang saman atong gamitan kuruma. Ikuha man si Naro. Ari ta sud na. Di ari na mis parking area diri da ita. Kain na. Narami sa ilalom sa bridge. Si Lalo. Among pangitaon ang dancing sa crab. Woo! Lamoy. Masa kay Mukbang na kon. din. Ala, ikon ni. Kanan. Mukbang na des.
ya. Loading mo. Lakad. Sa taas uy. No, mura ka mo ni Naro. Oh, ha? Mura ka mo ni Naro ko fair. Pair. Nag-agi magkaginanat. Oh, ikaw. Ada, kuha naman ni graduate kamo na sa Naro. Uy, wala na. Sila parking sa ilang No, parking sa kano. Split town. Dili makuan. Dili makawat. Uy, suri-suri na nini mo day. Oo. Suri-suri na niya. Mao na nilaan na. Woo! Kapag diri di kay tugnaw no? Sabi lang dito daw. Ay, dili mo. Lakaw-lakaw ta sa Osaka. Oh, laag na siya. Laag na mi. Nakalaag na siya. Laag ko. 5 years. For 5 years. Ano na ya? Ah, Home ya, home. home. Pwede ka dire matulog. Pwede na. Ay, na per oras no? Plus yala good ari good. もちろん全部無料 Unsa man ni gusto ay gumang? お待ちしております 本漫画 Ah, メディア ano ba? Home ba? とか年中無休24時間 Gumang kabuok ang kuan. Gani sa 買い放題コミックと漫画読み放題 Oh, balindot good ba internet cafe murag 本 no. もご用意しております Kuan to シャ ya. ワールーム完備カップルに嬉しいペアシート Sugoy お oh. 得なパックもご用意しております Suboso jikan 長 na 時間 naman. ライブ Private. Ano, murag pang kuan mo ba? Palipas oras? Lipas 時間潰そうじゃん Oo. Saan nila ang paabot ninyo? 電車が止まって帰る So na. Eh? Di, HD ka na po. めっちゃ狭いんだろう。え？一日？それかに過ぎ？夜から朝まで Ah, yun. Pila tagpila ya. Yun para asa ma di. Sing ito. Oh, burot turo. Murag rin. Taga-kuan dyan, taga-bukid dyan. Nakalugsong. Nakalugsong upuan. Saba kay pa. Wala sa mga building, oy. Nakalugsong sa na yan? Sa syudad. Nakalugsong mi sa syudad. Oh, tag-as kayong building oh. Pedestrian. Gabay Ate na ko style. ha? Ano? Yung kuan, ang restaurant, ang dancing crab. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my phone to say that I'm better off running miles away. Nakuan among espiritu na down. Nasaradaan mi. Hindi kami nakaabot. Hindi kami nakaabot ng prop. Yaw-yaw na lang siya. 5 minutes na kami late. 5 minutes lang among late. Hindi na pwede. Nya ang reopen nila. Day, areta. Ang reopen nila is sigaw. Ang reopen nila is 5.
Ah, pwede man tamo labang ya. Lakaw na lang may mangita na lang may asa may mga Diri na lang may nakuan o na abot. Dito na lang tayo kumain mga tomodachi kasi wala na kaming power. Pili sa taas. Katuya kay Omoray. Wala kay tubig, soup lang, diet siya. Soupだけ Sa picture. Ano sa burger, picturing at saka tonkatsu. Rice is light. Tanay, ako To, kutsira na yun. Kausara mo ba? Kausara na hamulong to no? Pan? Kutsoy, dako. Skama nila ha? Wala hoshi. Papa, ko rin na Cheese, asan siya cream cheese. Nibiru.